Kamu na og din ha. Sige ha, sige. Pwede pa ni. O dia. Ay, manupan ni ron. Oy, ay bawton. Luto ka karon. Sige. Karon kay nagara na gyud ning mga lumulupyo aning barangay, kinahanglan nga sinayod tani. Sige sir. Ayaw ninyo ipakita sa ilaha nga why mas di magmahanglan yun nga aksyonan ni kay Pati kuwan na- kayo. Pati na daghan badungon dito sa bawah kap. Di na makaya kap ba? Kamo kay barangay tanod man mo, kamo may dapat yun nga bukadlo ani. Karong adlaw suruyan ninyo. Kay tibok bitaog kap. Ibog bitaog first open ha 100 ang 100. oh 100. Kanang walay mas kap, kanang may walay mas. Mo gani 100. 100 mo na siya. Oh, Hindi 100. kompleto ka. Wala na kay giingnan na nako kapon sa among meeting nga karong adlaw gyud magsugod. Return kap. Nag-facial siya, wasay mas. Okay ra na. Dili gyapon na mao. Kailangan na jipis mas. Ay okay ra way official kay naraman ta dire. Mas lang gyud mas. Mas lang gyud kinahanglan. Kana imong mas unsa anong pink man na imong mas bayot ka? Kana mo dili kay unta na dapat ingani pero naraman ta dire sa kan okay ra na. Okay ra bukid na to Oh. kap. Suruyan ninyo ng kanto-kanto, bagnutan, tanang ko ang kay naman din mga tao ron. Kumadak pa ni mo kap dalo na mo dire. Umadak pa ninyo, pwede niyo dalon dire kung kitaan niyo nga nagmas niya mabayad. Ino ninyo nga sunod 200 na. Oh, sige kap. First open 100. Ang di mo bayad kap. Dalong dire. Dalon dire kung bay ka bayad. Sige. So unsa pa gibuhat ninyo? Duha ra man mo tanod dire pag kinabangay mo. Oh. Sige kap. Sige kap, sa makeup, lakaw sa makeup. Sige. Dali mo diha. Naitulo bay. Tulo ba? Duha ra may nagmas ang isa. Ay, Isa ra boy oy. isa ra nagmas day no. Ano nga green? Karon makasamba dito ka isa. Tamba jud. Dong. Oy. Oy, unang suna ko do nga sa. Ingon si kapitan ba ang walay mas takpo na mo? Gisugo min kapitan nga ang takpon daw ang walay mas. Tiba giingnan mong kapitan gapon na magmas na bisag asa mo lakaw. Kahi adyo yung mga ulo ay. Kita mo to matas balaod ba? Kapoy ba ini sig badlong ninyo? Ako nagmas jog ko. Kaila jud ko nimo dong ba? Nyo? Kabalo ba ka dong sa balaod day dong ang unang malakpan 100 dong. Sus kagamay rana oy. Barian ko na oh. First kuan open. Oh, Ito 20, suplag 20. Ilang na? Amo na 20. nyo na na. Ikaw dong, anong wala makanang mas dong? Magbut man mo. Sa man nga, gisugo ang maming kapitanan eh. Hindi mo tuman, dalon siya ha. Tara, ito sa bangay. Tara. Apik mo bunalan to. Pwede yung palwa, kaya mura na kilong ng palwa. Pwede na. Kamu dia. Sige na kay mas ha. Doon naman tayo sunod. Sige sir. Nagahay kay gulo kap, di makaya ni kap. Ikaw na bahala ni kap, di makaya kap. Nagirahay yung gulo. Oy, ha? Ato ang Uy, si kapitan nasulti na. Ato bang kapitan oh. Sige. Dagan nito po. Dagan tamo sa ha? Oy. Ano magtangakok na to? Ha? Sir oy. Ano bagok na. Ingadanghag ra imbis gukdon. Katanga na noon perti. Kap. Asa na? Kusog mo dagan kap. Kusog jud kay dagan kap. Mo dakpa doy. Bis mao na to yung sample na to. Pasabo kung bagnutan, di mo kaya bagnutan, katol kayo. Kusog kay mamat ako eh. Dire na pud mos babaw. Susihan ninyo diha basig nay wala na pud nagmas diha. Oh, sige kap, ato sa makeup. Kinahanglan amoy madala dire bisag isa lang. Yes kap. Antay bitaw ng kadanghag ninyo. Sige kap. Bati agining mas, di man ta ginawa. Tag na ko'y makitan damang karon da. Dong. Masa ka nas balutan? Yay nara. Nakuan eh. Ay saba ba kimulok suning damang.
Ay pug saba ha. Karungan mi ha. Itong wala magkay mas dong. Ngita kag damang. Dalam yan eh. Masa di akong mas, peke ni? Nalagi kay mas lagi pero wala ni masuot ta. Dong, koy tang kapitan don. Kay dalon daw walay mas dong. Tara dong, koy ta. Gukod mo, gagukod mo nako. Uy, uy. Baksan. Uy. Ay, buhay kong tel, buhay. Buhay kong tel, ba? Takpa lagi na ron. Naog naman. Sige mo mahawak ka ron, luhaan ta mo, sige. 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 Naog, luhaan ta mo ka ron. Sige. Kailan ba ng pliman ako, ha? Ikaw daw na dong. Bantay ka ron, ha? Wagon ti karon. Ikaw man ang buhay. Ay. Ay tambal sa di ko naog bay. Pero ba yun, lighter, bay? Ay. Say, bato yan sa kuha. Nagtuod gali mo patyukan ko, ay. Dia, gahi Ika mo na, ha? Sige. Ay tanong ka bakit yung sigaw? Kurma kang uling karon. Hawa. Ano ito? Ikaw mo na og din ha. Sige, ha? Sige. Pwede pa yun. O dia. Ay, manupan ni ron. Aha. Oy, ay, bautan. Luto ka karon. Guys, guys. Salamat kayo sa pagtanaw inyong gihuman. So karon wala po. Ang nagpa-shoutout, nag-comment sa tuwa sa YouTube, wala pa namo na review. So dili pa namo ma-shoutout ron. Abang-abang lang, di pa ka-shoutout ron. Sa sunod pang kuan amo pang tan-awon kung kinsa tong nagpa-shoutout dito. So basig na ni mga shoutout akong mga kauban. Wala ko, wala. Shoutout lang din ko ni Lanilin Aguilion, Lara Aguilion og sa iyang family. God bless. Mo wala. Shoutout daw ko ni Kuan, ni Yan og ni Jason. Wala dong. Wala. Wala. So wala na po sila yung mga shoutout. So daghang kayong salamat sa pagtanaw sa amo ang video. Then subscribe. So kana lang. Magmasta guys. So wala na may baton katura. Ay ning Isa. Isa. Sa ining off.